In 2021, Pastor Jerry Patalinko was elected as president of Sri Lanka Mission during the year-end session of Southern Asia Pacific Division of the Seventh-day Adventist Church. He assumed his duties in February 2022 and has since continued to lead the Sri Lanka Mission. His focus on empowering the pastoral team for more effective evangelism has been notable. Together with his wife Marfe, he has undertaken extensive visits to churches and Adventist areas across the provinces of Sri Lanka, conducting evangelistic campaigns and house visitations. Despite his demanding schedule, his unwavering devotion to sharing the gospel remains the top priority. Prior to serving in Sri Lanka, he held roles as president of the Central Mindanao Mission, youth director of the late South Philippine Union Conference, and long-standing president of Davao Mission. Today, Pastor Jerry leads the Southwestern Philippine Union Mission of the Seventh-day Adventist Church, responsible of overseeing the spreading of the gospel in the Mindanao Islands, including Dinagat and Siargao to the northeast, and Banisilan, Sulu, and Tawid-Tawid to the west, with 5 regional headquarters covering the territories of Zamboanga Peninsula Mission, Western Mindanao Conference, North Central Mindanao Conference, Northeastern Mindanao Mission, and Central Mindanao Mission. Also supervises 2 higher education institutes, Mountain View College and Adventist Medical Center College in Iligan City, as well as 3 medical institutions, Kinguog Sanitarium and Hospital, Adventist Medical Center Valencia, and Adventist Medical Center in Ligan. Pastor Jerry is a loving husband of Marife, together blessed to have 3 children. Our speaker is known for his deep spiritual insights and passionate preaching. Please welcome the president of Southwestern Philippine Union Conference, Pastor Jerry Patalinko. Maayong gabi sa tanan ug happy Sabat alang sa atong mga viewers dinhi sa Pilipinas o sa kasikbit nato nga mga nasod. Apan nasayod ko nga daghang nag-view karon kung nagtanaw sa ato ang live broadcast ni ato ang My Journey with God Season 5 sa US karon buntag pud dito sa banhapon. So sa tanan nga mga viewers nato dinhi nga atong programa ni nato ang My Journey with God Season 5 maayong buntag, maayong gabi, maayong udto, maayong hapon. Ang atong isgutan karon kaning kinabuhi nga bag-o diha kang Kristo. Usa may kinabuhi nga bag-o. Now, ambot kung giunsa nato pagtan-aw makapaglaom ang kini kinabuhi ba nato? Unsa mo kaniadto? Wala sa mo kibalo unsa ko kaniadto. So kung wala patili nagrasihan ta sa Ginoo, ambot og asa ta karon? We do not know. Ako sang greet ang ato ang bisita gikan sa US, ang atong magsusulti karong Domingo magsugod, Agi na og pakyasa pagpaminaw nga atong magsultigikan sa gawas sa nasod. Pastor Dan Smith, thank you for coming over. Murag kadaghan sa Manis Pilipinas. Ipasalamatan ako ganiha makapaglaom mi kung kadaghan na kamuan ni dinhi sa iya. So, magsalamat ang makipaglaom, magigsunan, mahigala, gadi ang atong magsulti karong Domingo, gikan yun sa gawas. Human po dinhi, mauto po sa Western Mindanao Conference. Anyway, atong tanawon makapaglaom kining kinabuhi nga bag-o, no? New life in Christ. Kung side, bingon ta nga, new life lang. Asa man new life? So, may ganang new life in Christ, dili kay new life nga to sa uban. Isa nagbag-o na ko, pero pag bag-o din niya, lahi day yang gikuyugan nga grupo. Nagbag-o lang o grupo. Pero kung nag-imong kauban diha sa imong pagbago si Kristo, mo nindot kayo. Now, sa man na ito pagtanaw, pagkakita makapaglaom, nining tao nga nag-usab, nagbago. Amin ninyo kanimong tanaw na ikaduhang Korinto, Kapitulo 5:17 sa Biblia, atong mabasa din makigsuon makapaglaom, ikaduhang Korinto, Kapitulo 5:17. Makita nyo na sa screen, ngayon din ha, busa kung ang tao na kang Kristo, siya bag-o na nga binuhat. Dili day, kung tuwa na kaslayang grupo, bag-o na kang binuhat. Kung naan kang Kristo, bag-o na kang binuhat. Ugo niya ang tanan nga daan nga imong pagkagawian o pagkatao,
tanan mahanaw na. Ugo niya tanaw karon nga himo ng bag-o. Sila no? Kinsa sa Biblia, kung imong tanaw dinhi, kinsa man sa Biblia ang nabag-o sa dang hibalak si Kristo pagkadaghan kayo pero di na ta maka-enumerate sa tanan tungod kay ang atong panahon limitado kaayo. Apan nalipay ko makapaglaom nga diin gisgutan nato kaning pagkabag-o sa kinabuhi. So sa ako nag-ingon, wala ko kibalugon sa inyohang kinabuhi kaniadto. Ang ako makauban kaniadto sa high school ko o sa elementary ambot nga matay ni tatanan. Tungod kay sa among bisyo mo raglisod yung tumulungtad ang kinabuhi atong mga klasiya sa pagkinabuhi. Now niya sa katawo makapaglaom nga iyong na kwarta. Gusto siya nga kanang mamintaha, limbungan. Yung ko swindler tingnan ni is because sa iyang ambisyon nga gusto kong kwarta. Abi niyo kung ang tao gani gusto kwarta, bisag unsa na lang pamaagi sudan bisa pagdilimayo. So di natin isgutan ang nangagi nga mga panghitabo dinhi sa to ang kaumahan. Apan makita nato makapaglaom sa diha nga ang tao gani maghunong kwarta, mangita kag paagi bisan sa dautan nga mga pamaagi. Naniya usa ka tao, usa ka tax collector isa tax collector makasala yun na kay limbungan. Dili biya tanang tax collector limbungan. Pero kaning sa Biblia makapaglaom, sa Lucas Kapitulo 19, limbungan yun siya. Tingali, kung magutang og kining buhis, ang 1,000, ang usa tingali o ang duha ka zero, iya ni ikusog. O duot yun, aron mulutop dito sa duplicate. Pero ang katapusan nga zero, iya lagi hinahinay aron dili mo adto sa duplicate. So makita sa original, 1,000, pero sa duplicate, 100 ra. Pila may iya ha? Yung makita naman ng limbong sa tao kung gusto kag kwarta. Apan diha nadungog niya makapaglaom nga siya dunay dakong kwarta, dakong balay, daghang kwarta, pero wa may moadto siyang balay. Wala may mo bisita siya ha. Ang mga tao mo agi sa iyang nataran mangyam idman. Nadungog niya kay Jesus. Jesus wa may kwarta, way balay nga dako. Pero daghang mga tao mo kuyog siya. Nakadungog siya nga si Kristo mo agi adto sa Jericho. Pagkadungog niya, di man siya kakita kay mubo lagi nga tao, di po ni si inano, mubo lang yun. Ni saka siya sa kahoy. Unya, kaubuhon na yun siya kaayo. Alipay ka ni kung makapaglaom sa murag, may na akong gibati karon. Grabing ubos, malabay nga mga oras o adlaw. Astilan yun di sa muubo, kimadog sa makita sa mga tao, ugo niya ay naday ka diyang limbungan. Wagin siya, pastilan pag-aadig ni Jesus, ning hangar ba si Jesus siya, hey, Sakiyo, kanaog diya pagdali, kay mo adto ko sa imong balay karon. Pastilang lipayan ni Sakiyo, isa pastilan kadugay na nakong puyo dinhi, dakog balay pero wa gyud ning adto. Karon ana ning adto. Aso gihimo niya naog sa makapaglaom dal diri siya nga, ali mo. Adto mo sa kuwa, imbitado mo tanan. Agoy ang mga tawo nga nanguyok kay Hesus nagsunod, labi na gyud ang taga didto. Taga Jericho ay isa nga, pastilan kaning tawhana. Kay balo pa lang sa kisan ng tawhana yang adtuan di gina siya madto. Kanang grabe ka makasasala, kalimbungan, tikasan. Pero makapaglaom, kaya balugos si Jesus. Pero makita di mo ning tao, nga doon ay tinguha mausab sa kinabuhi, sa din hibalag si Jesus. Abi ninyo, sa dihang gibitar niya si Jesus, never sa Biblia naghisgot nga si Jesus nagpinuhoy sa kiyo, undangan na ng pagpanikas ti mo, ayaw na pagpanglimbong. Wala gyud gisgotan sa Biblia. Awan matingala ka, nga sa diha nga sa nahibalag niya si Jesus, nausab ang dagan sa kunhauna ni Sakiyo. Kung sa may ingon, niya magkapaglaom. Wala, diha dayon siya maingon ganito kang Kristo. Isang ipalabay, nangaon sa sila, kiintertes sa inyong mga bisita, pastilan, sa diha nga dito natubang Jesus, ni nga tubang sa King Jesus, sa Ginoo, kaniba akong kabtangan, ihatag na ko ning katungaan ni, nga tos mga kabus, akong ihatag ni. Naama ko'y daghang salapi. Dato man ko. Ihatag na ko ni ngadtos mga kabos. O niya, ingon siya, pastila no? Kung ihatag na ko tanan, na ay mga tao nga lisod kayo, di gani makakaon. Nagunahuna siya makapaglaom, ngayon sa reaksyon ni Jesus. Apa si Jesus, silong berkay na minora siya ha? Isa mo ba? Imong ihatag? Iyaon sa pagyan. Isaon niya, kung nakalimbong man galing ko, naglimbo manggaling ko sa mga buhis sa mga tao, bayran ako nagkaupat. Nakita na kong kausaban ni Zakiyo ba? Wala yun gisgutan ni Jesus ang iyang binuang. Ang masalan ibalag niya si Jesus na usab ang iyang dagan sa nauna, na usab ang iyang punto de vista. Akong gihighlightan magkapaglaaw din eh. Ugo niya,
kung gani na sobrahan ang akong pagpaningil, ihabalik na kung ato sila ha. Usaon kaupat, kapilo. Diha makita ni mga kapaglaom, ang bagong kinabuhi diha kang Kristo. Sa diha nga nibalag niya si Kristo, na usab iyang plano. Ang kaniadto hangolog sa lapi, karon wala na, manggihatago na. Ang kaniadto limbungan, karon dili na, matinud-ano na. Usa may reaksyon ni Jesus. Pagkadungog ni Jesus atong mga pulong ni Zaqueo, nagyingon na balang kasulatan, versikulo 9, ingon dinhi, ug unya si Jesus miingon, ang kaluwasan miabot aning puloy-anan karon niining maong pamilya. Pastila no? Diha dayon, ang saad sa Ginoo gihatag, diha dayon, isa si Jesus karong pamilya nimo Zaqueo. Si Jesus miingon, ang kaluwasan ning abot sa imong puloy-anan tungod kay ikaw tinuod yun nga anak ni Abraham. Tinuod yun nga anak. Na di ay piking anak. Kada bitaw magpa-sunod-sunod lang sa amahan o gunya ang kinabuhi dili di ay mao. Sa karon ang kaluwasan ning abot pastilan ako bang ma-analyze kung ako bang mahuna-huna ang gibati ni Zaqueo pastang lipaya ni Zaqueo. Grabe yun, murag kalukson siya pastilan. Abi na kung makasasala niyo ko sa tibuok Jericho. Abi na ko kung ako na yun ang pinakadaot na tao, pero naamay kaluwasan gihapon gihatag sa kuwa. Wala, kung balik ko na ito makapaglaw, may kaduhang Korinto, Kapitulo 5:17, makita ni mo din ha, ang gingon, anita sa New Living Translation. Okay? Ano, New Contemporary Version, NCV. Ingon din kay kung ang tao gani na kang Kristo, siya bag-o ng katao, kapag katao. Okay? Bag-o na siya kapag katao. O niya, o saman, ang daan, nawala na. Ang daan, nangagin ha, o karon ang tanan na himong bag-o, magsugo na sa bag-ong kinabuhi. Apa ko tanan karon? Usa man sa usa ka tawo nga mausab siya sa kinabuhi. Ya dinhi pibiro pa ko tanan makapaglaom, unsa man sa tawo nga maluwas siya gikan sa kaulipdan sa sala. Pero ako ning giusab ang pagutana igsoon sa atong mga resource materials mo niya putan pero akong giusab gi-revise. Ingon niya kung usmo dinhi, unsaon man nato nga ang tumutuo mausab ngadto sa bag-ong kinabuhi diha kang Kristo. Unsaon man nato nga ang tao mausab siya diha kang Kristo. Nabatayan tayo pag-ayo. Unsa may kausaban? Kung imong tanawon, katong kang Zaqueo, hingpit na itong kausaban? Well, of course, ang Biblia na ingon, nausab si Zaqueo. Pero na mga pamaagi magpaglaom, unsa man ginato nga bag-o gyud ang tao. Unsa may himpit kaupnganan sa pagkabag-o sa tao. Niya, basahan nato ang Roma Kapitulo 6 versikulo 3. Klaro gyud dinhi sa balang kasulatan. Ingon dinhi, ayaw mo, wala ba mo nahibalo? Wala ba mo nahibalo? Karon mahibalo na gyud mo. Alang sa to mga viewers karon sa kinatibukan sa Mindanao, ngadto sa uban nga nasod, kung wa pa ta nahibalo karon mahibalo na gyud ta. Ingon sa di, wala ba mo nahibalo? Nga ang tanan nato nga gibautismuhan di kang Kristo, gibautismuhan siya ang kamatayon. Uy, bautismo ni gisigutan. O sa man ay kalambigitan sa bautismo? Padayo din O gawon niya kita nangamatay. Gilubong kita, kauban kang Kristo, pinaagi sa bautismo. Gilubong kita diha sa bautismo. Karon sa may tabo. O sige ko din versikulo 4. O gawon niya, ingon nga si Kristo na banhaw, gikan sa patay, o gawon niya, ngadto sa mamayaong gahom, gaya samahan, kinahanglan kita. Ikaw kay na-apil man diha sa paglubong sa daan nga pagkatao, sa pagbautismo sama sa kamatayon ni Kristo, karon kita usab, kinahanglan man naggawi, kinahanglan man naglakaw, kinahanglan magkinabuhi, diha sa bag-o nga kinabuhi. Well, new life in Christ. Ako nalubong diha sa tubigon nga lubnganan, sama sa ako usab giuban ni Kristo paglubong. Sa dihang sa nabanhaw after 3 days and 3 nights, magkapaglaom, ingin siya, unya kamo usab na banhaw, o kinahanglan magkinabuhi kamo sa bag-ong kinabuhi. Diha magsugod magkapaglaom ang bag-ong kinabuhi. O sa maging ang bautismo di ay. Nga nung nisgutan ba din nga ilubong ka diha sa kamatayon, sama sa kamatayon ni Kristo. Unya sa dihang nabanhaw siya, ikaw sab, mabanhaw, magalakaw, magagawi sa bagong kinabuhi. Usa magid ang bautismo makabag-o bagid sa kinabuhi. Ha? Naniya magkapaglaom, lain nga tao gisgutan to sa balang kasulatan,
Niya din sa Biblia, niya din hitaw nga, kung akong i-rate bitaw ang tanang kasaysayan sa tanang mga tanong kausap, kani mo'y number 1. Nga no? Kriminal maguni siya. Grabe yun ka kriminal. Kailan tiyalay mo? Kani si Saulo, kani atos wala pa na konvertir. Kani si Saulo, grabe yun. Ang una-una niya sapo, dili sama kang sakiyong kakwartang una-una. Ang yung una-una, posisyon. Ang yung una-una, dungog, kabantog. Mahimong inila siya sa katilingban. So tungod kay, ang makadagkuan, makapaglaom, ilamang lutuson ng Kristiyano, sa isang amo, apil ko, aron nga matagaan ko kining ranggo. Abi ninyo, hapit ko mamatay sa dihang na iskola ko simbi, sining huli ko sa mua, naon sa mana nga naama dito yung nag-asit-asit sa mga sundalo, nga taga mo aragod pod. Naon sa manang pag-ato na ko sa swimming pool, kay dunay camping gihimo, naglakaw ko hapon, may gani kanay nakasunod sa kuha. Sigsig, noy, ayaw! Iwan lang sa kuha, aba, ilan ng hapon-hapon natin, marag alas 5:30. Noy, ayaw, kay kailan ako na! Ikaw sa mani ayaw. Ninglingi ko, paglingin ako pasilan, kay gibadayan naman ko karbin, kay pasilon ako. Isa kailan, taga diri na. Nakaluwas akong amigo makapaglaom, nga nasunod sa kay, wala pa nagsunod, wala, patay na ko, git. Baday sa saging, kay pasilon, kay nabaguan sila sa kuha. Gikan ko sa MVCO niya, tagsa na muli. Pag-abot ito naon sa manon nga, pusulo naman ko naman, kay kung makapatay sila, o niya i-claim na yun nga taga-bukid, himuon silang asset niya, taga-anes lang sildo. Kung hapit na mamatayan nila kawan Mauning batanuna. Sa diya magkapaglaom nga siya, nangayo siya og sulat, aron siya muadtong ngatos Damascus, kay lutuson ng mga Kristohanon, nauso na hitabo ang Diyos ting tawag kaniya. Sa pagtawag sa Diyos kaniya magkapaglaom, wala siya nakita nga tao. Apa nakita niya ang kahayag, nadungog niya ang tingog. Sa diyan nadungog niya ang tingog, niya nangutana siya, kisa manday ka? Ginoo. Nang gano'n mag-iskutan niya, kisa manday ka Ginoo, kumasawa ni mo ang buhat 9 versikulo 5, who are you Lord? Sa ato pa kining batanon, kay balon siya nga dunay Ginoo, pero kay ambisyoso lagi kayo. Kay balon siya nga dunay maglalalang sa tao o maglalalang sa kalibutan. Apa tungkol sa tinguha niyang yutanon, iyang giglimtan. Pero sa diyang gitawag siya, kisa ka ba na Ginoo? Ingon si Saulo, si tubag. Ning tubag, makisunan ang tingog yung dadungog. Isa nga, ako mao si Sos kay imong gilutos. Imong gilutos mga Kristohanon, ako imong gilutos. Makapaglaom, apan, bangon, tindog diha, adto-ngadto sa dapit, kay tuluad na kaon sa himuon, ug asa kamadto. Karon nga to siya makapaglaom sa balay ni Judas, kadto sa Damascus. Kitawag to straight gate. Mo tingalan sa kalye. Unya nayo sa katao pod nga taga Damasco usa ka kining tinunan nagsumusunod ni Kristo si Ananias. Isa nga Ananias, sugoon ta ka. Adto ka nga to sa Damasco pagitaon nimo ang balay ni Judas. Unya mangutana ka sa usa ka tawo nga taga Tarsos kingalag si Saulo. Adtuwa siya. Kaya ako siyang gitawag. Gipili na ko siya nga mahimong instrumento. Pasilan pagkadungog yun niya siya. Ginoo, so nga ako patuloy mo nga, kriminal ra ba na? Daghan na ra ba mga tao iyang gibutang sa kining kulungan, kung sa prisuhan? Daghang gipamatay. Usa niya na gipatay niya, si Esteban. Karon mo ito ko masigpat yun. Ikaw na lakaw ay kahadlok. Kaya akong gipakita kaniya karon nga dunay tao nga nag-Ananias, moduol kaniya, lakaw. So ang Diyos magkapaglaom ni sister. Isa nga ayaw kahadlok, Ananias. Ayaw kahadlok. Kay kuyugan ta ka. Kay kining tawhana, mahimo ning ako mensahero. Dili lang ngadto sa mga hintil. Ngadto sa mga hari. Apan bisan pa ngadto sa mga Israelitas. Lakaw. So sa Ananias makapaglaom, wa si mahimo ning ngadto siya. Pag-abot niya dito, ingon siya, Brother Saul, si Jesus ka nagpakita kanimo sa dalan paingon sa Damasco. Nagpaani sa kuha din karon aron mabalik ang imong pananaw. Tulok ka adlaw, di sa kakita o di na makakita, di kaganahapon bukaon. Kaya ito makapaglaom nga nabutan niya akong usa ka mata, 2 ka bulan, pastilan yun, kadili maayo ang pagbati. Iko na unsan man ni kinabuhi ato ani. And so, si Saulo sa mo po nang gigibati. Ama sa diyang ingon, Ananias, ang nagpakita kanimo karon nagsugo kanako, aron makakita ka pag-usab. Nakaron, o sa gingon ni Ananias,
iyang gihikap pagkapaglawom ang iyang kamot diha sa ulo ni Saulo. Paghikap niya, isa nga makakita ka, ug unya mapuno ka sa espiritu. Dili ka ng espiritu nimo nga ambisyoso kaayo. Dili ka ng espiritu nimo nga daghang mga pangandoy sa mga butang sa yuta. Mahigala, makapaglaom, sa dihang gihikap ni Ananias, si Saulo nga buta. Kalit lang nga daw doon ay himbis nahulog siyang mata, o si Saulo nakakita. Nabutas siya sa mga pangandoy nga temporaryo lang. Nakakita siya sa mga butang nga giandam sa Ginoo nga walay katapusan. Kung imo tanaw dinhi ang bersikulo 18 nagyingon dinhi, ugon niya sa kalit lang, adunay usa nga daw himbis nahulog gikan sa mata ni Saulo, og nakakita siya pag-usab. Ang pagutana karon sa gihimo sunod. Sa iyang pagbag-o nga nakakita siya sa mga butang dili sa kalibutan. Nagyingon ba lang kasulatan magpaglaom bersikulo 18. Ingon dinhi, ugon niya siya mibarog og siya nagpabautismo. Buti ba sa buti ay, ang kabag-o sa kinabuhi, dili makumplito kung dili magpabautismo. Magkapaglaom, ugma dunay bautismo. Sa matag Sabado dunay bautismo gihimo nato. Apan kung galing kita nagduduha pa, magkapaglaom karon ang panahon na. Karon ang gabi una kitang decide, kung si Saulo kaniadto dautan na bag-o siya, unya nagpabautismo, murag gusto po kong magbago. Ana, kung kana inyong hunahuna. Magkapaglaom sa nahitabo, kining Saulo nga persecutor kaniadto, karon himong Pablo nga apostol. Dito mi sa Grace magkapaglaom, nakita namo dito ang mga dapit din yadtuan ni Saulo, mga dapit iyang giwalihan. Makita nimo ang nahimo niya, nagkakaulakaw lang. Why sakyanan? Nagsakay og mga baruto, sakay og kabayo og kamilyo. Magkapaglaw makita nimo dinhi nga nausab si Saulo gikan sa ambisyoso nga batanon, nahimo siyang apostol nga Pablo. Busa ko nimong tanawon ang Romans 6:4 ingon dinhi makapaglaom, busa gilubong kita diha sa bautismo, diha sa kamatayon. Nga ingon si Kristo na banhaw gikan sa mga patay, pinaagi si Maya samahan, kita sa maglakaw sa bag-o na nga kinabuhi. Kapagutan na karon, sa diha nga nabag-o na ka, unsa man ang imong focus, imong panglantaw sa diha na kasi natin na sa bag-ong kinabuhi, diha kang Kristo. Unsa man? Naabagyan po itong pangandoy nga temporary nga butang, naabagyan po itong mapaglaw nga kwarta lagi ng una-una, bahalag dili, maayong pamaagi. Niya din unsa man na to? Klaro gingon sa balang kasulatan, Colossus 3 versikulo 1, kamo karon nga banhaw na diha sa kinabuhi kauban ni Kristo. Karon nabuhi na mo. So, ipunting ninyo makasing-kasing sa mga butang dito sa langit. Diyan si Kristo nagalingkod sa trono diha sa tuong kilid sa Amahan. Isintro nga to sa taas. So karon kay nabag-o na, o sa may una-una nila, nabag-o na pod sila. Ang ilang una-una, kaniadto wala na. So iko din ugon niya, keep your minds. Tanawon nimo kanunay, iyahat imong mga una-una. Tanawa mga butang didto sa langit, dili ka ng butang dinhi sa yuta. Naon sa man tuwa sa langit, o ba takikita tuwa sa langit, pero kanang mga picture magkapaglaom nga din ato nakita, hunahuna handurawan sa mga pintor, mao na ang langit pagkanindot kayo. Kung dili mag-away ang mga tao sa bulawan, dito lunsay bulawan ang dalan. Ang sumunod ko din, ngano mo tanaw mo ta dito? Kay kining butang sa yuta, lumalabay lang, ingon din balang kasulatan magpaglaom, sa Korinto 4:18, samtang kita magadili, magatanaw sa butang, nga unsa? Nga dili makita. Samtang kita, while we look not at the things which are seen, ayaw tanawan ng butang nga makita, kung saan po na pagtanaw ni bugdi makita. Makita sa mata sa pagtuo. Kung ikaw magkatanaw sa butang nga makita, isayaw na. Ang tanaw ni mo butang nga dili makita. Saan pagtanaw di makita? Ingon isa nga, saan pagtanaw ni mo? Isa nga, kakita na kagwala. Wala, oy. Kung makakita, piyong. Gusto kita ni mo, wala. Higala, mata sa pagtuang gamiton.
Samtang magkatanaw kita sa butang nga makita, isa ayaw nagtanawa. Tanawa ang butang di bigtang. Ano man? Tungod kay ang butang nga makita, lumalabay lang. Ang butang nga dili makita sa mga mata nato, isa walay katapusan. Ngayon sa katawa makipaglaom, kwartahan ugod siya, inila nagod na ni posisyon, o sa nitabo niya, ganahan sa isang pastilo, o sa maginang langit. Iyang una-una ni Kristo na lungong na ko magtutudlo, nagsigig tudlo, may tungod sa langit, o sa maginang langit. Maula pa siya madto, kay isa niya ay attorney, membro sa Sanhedrin, karon makiigstorya lang niya magtutudlo ng way grado. Aparo sa kagabi makapaglaom, ning ligot siya, kay gusto siya makigtagpo niya itong magtutudlo, gigituan niyang gikan sa langit. Nga naman, naghandom siya sa butang sa langit, dili sa yuta. Ingin siya, magtutudlo, kay balog yung ko, gagikan ka sa langit. Kay balog ko nga, ang Diyos nag-auban mo, kay walay tao makahimo ani, kung dili kuyugan sa Ginoo. Isa, usama ginako nga, makaadto kog langit. Usama ginako nga, ang butang akong gitinguha, akong iwabatnan. Itubag ni Jesus, kining maong tao, attorney Nicodemos. O sa ingon makapaglaom, ingon sa dinhi, ugo niya si Jesus na ingon, sultihan ta ka sa tinuod. Wala gay makaadto, makakita sa kingharian sa langit, gawas kon siya, magpagkatao pag-usab. Isa mo? Magpagkatao pag-usab? Nasawa mo na. Dako naman ko. Musuday ko balik sa tiyan sa kong mama. Makapaglaom, nalibog si Nicodemos. Kung musulod ko, di na maigo. Kung musulod magaling ko, dako na akong naong, tigulang na, niya mabata nga akong lawas. Isa sa mahimo na ko. Magkapaglaom, dili kayo mabalik sa sulod sa tiyan. Ingon si Kristo, ano pasabta ng gisulti niya, ingon sa dinhi magkapaglaom, versikulo 5, sultihan ta ka sa tinuod. Intubag si Jesus, ingon sa niya, wagi makasulod sa kingharian sa langit, kung dili siya makunsa, kung dili siya tao pag-usab sa tubig o sa espiritu. Nakaroon duha magkapaglaom ha? Tubig o espiritu. Nganong tubig o espiritu? Mano sa may naana? O sa may naa sa Biblia gingon, nga matao ka sa tubig, matao po sa espiritu. Magkapaglaom niya dinhi. Sa diyang ikaw na bago, sama ni Saulo na bautismuhan. Sa diyang ikaw mabago, nga imo kinabuhi, sundo na si Kristo, ambisyon sa langit, dili sa yuta. Niya dinhi ang gisulti. Basaw na to, Galatia Kapitulo 5:16. Ako magatambag kanimo, nga magkinabuhi ka, sumala sa bagong kinabuhi, new life in Christ. Usama na to, pag bagong kinabuhi, magkinabuhi ka sa bagong kinabuhi, diha sa balaang espiritu. O gawin niya ikaw, dili na magabuhat, sa imong naandan kaniadto, sa wa pa ka na bago. Magkapaglaon, pag kinabuhi, diha sa espiritu, mabago ka. Ayaw ng espiritu sa pagkadalo, espiritu sa kanang yung tanon nga espiritu. Tanawa, sundang espiritu. O niya, yung pagkitini, versikulo 17, magkapaglaom. O gawin niya, ang daan na to nga kinabuhi, ego din the old sinful nature loves to do evil. Ayaw na. Si Zacchaeus, si Saulo, love to do evil. Pero kinabag ko naman, isa wala na. Sundang balang espiritu. Kung sa iyang gisulti, sunda lang yun. Kaya ang espiritu, magkapaglaom, magagiyag kanimo, sukwahi sa kinaiya nga atong naandan. Kung ikaw nagtinguha sa butang yutanon, ang espiritu, tudluan ka sa butang langiton. Kung ikaw nagunahon ang ikaw mamita sa uban, ang espiritu na ingon, magmakiangayon ka. You see? Makita nimo yung magkapaglaom, ang buhat sa espiritu. Ang giya sa espiritu. Munang klaro gingon ni Kristo, kinahanglan magpakatao ka sa tubig o sa espiritu. Okay? Now, ang espiritu na to, o espiritu sa Ginoo, di yun na magkatakdo. Ikaw na ba nagkasulatan din yung magkapaglaom, padayon 17 na kanayon. Kay kining duha ka mga pwersa, nakita niya, gibutan ako diya, ang pwersa nga duha ka na adlaw, nagtigi. Kining duha ka mga pwersa, kanunay ni usa, kanunay ni magbangi. Ugo niya ang imong pagpili, kanunay na konflikto. Sa buhaton na ko ni, ayaw. Na mo ayaw na. Magkapaglaom, kinis siyang espiritu mo, kinidili maayo, apan kung nabago na ta, atong sundo ng espiritu. Muna nga, kung imong tanawon magkapaglaom, balik taga to sa Roma, ikaw din na, ang Roma, Kapitulo 4, busa, gilubong naman ta.
Di na bago na ta. Ayaw na lang daan nga pagkatao. Sundang espiritu. O niya, iyahan ka niya sa eksakto nga dalan. Muna yung din sa Roma 6:4 balikon, maglakaw ka diha sa bago nga kinabuhi. Aba na magkalaom, usa magyud din kahulugan sa bautismo. Ganun namin bautismo, human si Saulo na bago, ganun ka bautismo man. Usa magyud ang bautismo di ay, usa man ang kahulugan, ang kamahinungdanon sa bautismo. Diya magkapaglaom kanimong tanaw ng Episo 4:5, diingon din usa lang gyud ang atong Ginoo, o sa rapod kapag too, o sa kabautismo. Kung ako doon pagtoo, way bautismo, dili kompleto. Ay Ginoo, may bautismo, di gyapon kompleto. Doon na lang, o sa Ginoo, o sa kapag too, o sa kabautismo. Busa, ingon din yung balang kasulatan. Kung na yung tanawon ang Marcos 16:16, bisan kinsa nga mutuo kanako, og magpabautismo siya maluwas. Aban bisan kinsa nga magdumili pagtuo kanako og di pon magpabautismo isa diri nan mahinukman sa silot. Unsa kami nung danong bautismo? Very important. Kung giingnan ni Jesus si Nicodemos, di ka katuglang ito, di ka pabautismo. Pagkatao ka pag-usab. Ibalusa din ni Marcos nga, og di ka mutuo ni Kristo, di ka mabautismo, di ka maluwas. Apan kung ikaw magpabautismo, ingon din will be saved. Kanahan ko aning pabautismo dahil ko ani. Magkapaglaom, ang pagbautismo sa tubig, di na kasama sa maligo. Kanya ito magkapaglaom sa diyang gilulupan ng kalibutan tungkol sa makasasala sa tao, isa na gihinluan na. Ang tubig di ay nga naghinlo sa kalibutan, munang tubig nga maghinlo kanato. Dili kay magkuha sa buling. At umasahol magkapaglaom, ingon na sa unang Pedro, Kapitulo 3:21, ang bautismo, mao diha sa tubig, karon mo'y magluwas nimo. Okay? O niya ang bautismo, dili na magluwas nimo nga kuhaan kag buling sa imong lawas. Dili na maligo. Usa man, niya dili makapaglaom kung masaw to padayon ang 21. Apan ang bautismo, mao kana ang hangyo natong ato sa Dios nga unta hinluan ang atong konsyensya. Hinluan ang atong manahona, magbag-o na gyud ko. Katunahin mo na kung kaniadto nga dili mao, kalimtan na to, pasayloon ta sa Ginoo. Dayon din o niya, magaluwas kini kanimo, dili kang tubig muluwas. Pinaagi kang Kristo Jesus. Muna magkapaglaom, ayaw magunona ang tubig makaluwas. No, pag hinlo lang na sa atua magkapaglaom. Apan ang muluwas ka nato si Kristo. Klaro ang gisulti sa unang Pedro 3:21. Yes, kitaon niya, luwason ni Kristo, mo balik ta. Sa bagong kinabuhi, kay wa naman ang daan. Karon, niya mga pamaagi igsoon, may higala makapaglaom, unsaon na to nga ang tao, pabautismo, na mga lakang. Dili na to nga, bautismo lang largo, usay mag-uol kay ta, bautismo largo, wagay ta katuon sa Biblia, wag ganit kita kabasa din yung pabautismo na ta, dili na mao. So akong gidasig ang tanan, nga kuno galing, wala man ta kasabot, wa ginato natog ang atong itunan gikan pagsugod pag sa 1 sa Septembre hangtod karon hangtod sunod Sabado. Now pagtuon po pagayo. Apan ayaw langan-langana niya mga lakang makapaglaom. Unang lakang kinahanglan sa ikaw mo tuo. Tuo ka. Buhat 8:37 makapaglaom imo nabasaw dinha. Mutuo ka og imong panimalay unya ikaw mo kabautismo. Mutuo ka. Ikaduha makapaglaom, maghinulsol ka. Asi sa Kiyo naghinulsol, si Saulo naghinulsol. Maghinulsol ka. Ugo niya, biyaan nimo ang imong mga sala, moduol ka nga to sa Ginoo. Buhat 2:38. Bautismo na siya. Sunod, ang katapusan makapaglaom, mutuman ka. Kung ang imong natunan kaniadto hangtod karon, imong kinabuhian, tumano nimo, aandam na ko magpabautismo. Tumano nimo ang gisulti sa Dios. Bautismuhan ang tao, human ikaw nakasabot, o niya sa dihang na bautismo na, mutuman ka sa tanan nga pagtulunan, nga imong kunsa, nga imong nakatunan. Makapaglaom, basta may ingon nga, adi isa ko, bata pa man ko. Adi isa ko, kaya ko'y plano. Adi isa ko, kaya maglingaw-lingaw sa kalibutan. Makapaglaom, tanaw na to ang gisulti ni Pablo. Nga na himong, Saulo kanina itong himong Pablo. Masag ingon niya, Buhat, Kapitulo 22, versikulo 16. O karon, unsa pa may inyong langanan? Tindog, pabautismo. Ugo niya, wad ang tanan nimo mga sala. Tawgon nimo ang ngalan sa Ginoo.
Tindog. Ugma, doon na tayo schedule sa bautismo. Pero makapaglaom, sultihan tamo. Ang yawa, di yun gusto ang tao mabautismuhan. Yan naman, mabago naman ka. Mahimo na kang anak sa Ginoo. Dili ganahan ang yawa. Muna yung yawa. Dili sa karon, oy. Ay sa karon. Ay lang God, apa man kay ugma. Apa man kay sunod tuig. Ay sa karon. Pero pagkutanon ni mga Ginoo, ingon na Ginoo, karon na oy. Ayaw ugma. Kay basin baya, malangan, maulihin na ka. You see, asa man imong sundo na ana, kanang gisulti sa Dios, karon na oy. Do it now. Yan na yawa, ay sa oy. Bata pa ka. O yan ang matigulang na ka. Himsog pa ka. O yan ang magsakit na ka. Pastila magkapaglaom. Ayaw. Mao ka na ang hangyo, ang sugyot sa Ginoo, karon na. So kadtong nagduduha pa diha sa atong mga viewers karon sa kinatibukan sa Mindanao o sa atong mga viewers tuwa sa gawas sa nasod. Kung nagunahon na tanga di sa ko karon, ayaw nagdugaya. Basin ulahin ang tanan. Makapaglaom, ayaw gid isaad nga sunod tuig, mudawat ako sa Ginoo, ayaw na nagsaad. Daghang nagsaad nga akong mga higala, magbago na ko jer, wa naabtan sa ilang isaad nga matay. Ay na lang. Aba lang yung sa Ginoo karon na. Do it now. Muna ko nimo tanaw makapaglaom giingon sa Efeso 4:17, ang Ginoo, ang ngalan sa Ginoo, sultihan ta mo. Kung kamo nga bago na, ayaw na kamo pagpabadayon, pagkinabuhi sa mga kinabuhi, sama sa mga tao nga ning tuo. Ayaw na, kung dili sa mo tuo, pasagdahin sila. Ayaw sunod, sunda ang Biblia. Sunda mga pulong imong nadungog, ang pagtulunan nga imong nahuptan, gikan pagsugo nato hangtod karon, hangtod sa semana. Ayaw tumana, ayaw paminawa ang ilang bunghog, ayaw sa poy, dili da. Kung dili, ayaw padayon pagkinabuhian ang kinabuhi nato, nga sa lawayon, nga wala naglakaw sa bagong kinabuhi diya kang Kristo. Nga naman ang unahuna ani mga tawana, maglipay ra gihapon pero sa gipsabot dinhi. Verse 18 ingon dinhi. Sa verse 18 ingon dinhi, wala magunas na kasabot. Naman og di mo kasabot ay lang sa bautismo. Wala magunas na kasabot. Tungod kay silang diyon gumili mas magpaminaw. Nagtanaw tingali mo dinha makapaglaom pero nagsimog kubi-kubi, di gid mo minaw sa atong presentasyon sa matag gabi. Ayaw, kung maminaw manggaling ta, makasabot biya gid ta. O ya dinhi kay kun di sa maminaw, ingon dinhi, mao na mahitabo, wa po na sa kinabuhi nga dayon nga ihatag sa Ginoo. Wa po kay mapupo. So kapag laom mo tayo na pagkain niya, usa may relasyon sa atong kaugalingon sa diyang nagbag-o na ka sa imong kinabuhi, naglakaw di kang Kristo. Balik ko na to si Saulo, kato na himong Pablo. Ambisyoso man to kay siya. Napol siya ambisyon nga posisyon, kwarta na gyapon. Pero sa initabo sa diyang nibalag niya si Kristo, sa nagitawag siya, niya gingon makapaglaom Pilipos Kapitulo 3:6. Alang ka na ako, grabe ko kadasig. Pero akong gilutos ang iglesia. Gilutos ako ang makristuhanon. Pero tanaw nila Diyos nun biya ko, pero di ko ganahan sa makristuhanon. Aba sa diya nga si Kristo, nagpakita ka na ako, tanawa pa kayo ha, girilit ni Saulo, sa diyang gitawag sa ni Kristo on the way to Damascus. Ego din apa si Kristo nagpakita ka na ako, nga ang katong kaniadtong butang nga akong gitinguha, nga bilinhon, ayaw man ito'y pulos. Di pa ko pabautismo kay miinom sa ko. Di ko pabautismo kay musugal pa ko. Di ko bautismo kay napakoy lingaw-lingaw sa kalibutan. Ingon si Pablo, Saulo, sa ngawa na ito'y pulos. Sa diya nga akong nadibalag si Kristo, giingnan ako, ay pastila ng akong hunahuna, dili mao, position is nothing. O sa ingon ni Saulo makapaglaom na himong Pablo, wala ito'y pulos kung ikumparar sa mga butanga akong nahibalaan sa nahibalag si Kristo. Ako katutanagon sa ang tanang butanga akong giisip nga bililhon, pastilan kay mga sagbot, mga garbage naman na ito. Kung nagunaw na kong kwarta din sa kalibutan, muna ang gusto kong mangitag kwarta bisan dili maing pamagi, ay garbage naman na ikumparar sa bahandi gihandam sa Ginoo alang kanato. So kung makita nyo kapaglaom ang imong pangandoy sa lagiton nga pangandoy, garbage na sa ubos. Ha? Ang atong una-una makapaglaom ta, nga sa matag karon gunya, sa matagutlo, si Kristo ang atong hunahunahon. Siya lang yun, wala lain. Muna ingon, si Saulo isa nga, ang tanan akong hunahuna, si Kristo ra gyud. Og unya,
nahibalo ko, nga sa akong pagbago, apil na ko siya. Hindot kayo, no? Karon na bago na ko, then I belong to Him. Pagkanindot kayo. Ang handom makapaglaom sa tao nga diin mga butang nga langit nun, kung ikaw magununa kanunay sa taas, pagtanaw kanunay kang Kristo, nan ang butang sa yuta, garbage lang. Muna ingon dinhi si Saulo nga nahimong Pablo, ingon siya, ang akong gitinguha, ingon siya dinhi, alang kanako, di nako gipagarpar, di nako gipahinambog kung unsa ko. Apan ang ako kanunay isulti nga ang cross ni Kristo, ang Kristo nga din nagtawag kanako, nga nagpakamatay kanako, nakabag-o kanako. Ingon dinhi makapaglaom, unsa man gyud ang relasyon nato kang Kristo? Unsa man gyud di ay? Di nga makapag unsang relasyon? Ingon dinhi balang kasulatan Galacia 2 versikulo 20, ako sa kong kaglingon, dili na ni ako ang nabuhi oy. Kinsa man nagpuyo sa kwa? Si Kristo na. Mo'y nagpuyo dinhi kanako. Kining akong lawas ton, tanon nga lawas, isa nga, wala na ni. Akong gitugyan tanan kang Kristo. Siya ragi maghatag kanako sa akong gikinahanglan o akong gitinguha. Akong gisalig ngadto sa Dios o sa Dios. Nga din higugma kanako o naghatag sa kagalingon kanako. Magkapaglaom, kung dunay tao biyang mohatag pabor sa tuwa, atong sundon, nare usa ka pamilya, asa ko nasahin kaniadto, sige, bantayan ng kalubian. Pero, musimba ka diri sa mo, di na sa inyo ha. Gibiyaan niyang simbahan, o niya, ning simba sa dito, sa simbahan sa Tag-Iyas Kalubian, ikaw nga naman. Sa pastor, itagaan mo gumig kagayunan nga makabantay kalubian. Ikaw pastila mo rin ibugti ni mo. Kung imong tanawon, giunsa ka ni Kristo, gipakamatyan ka, giantusan ka, giduphan ka sa cross, tanawa kuno kung asay dako og bili, kalubian o ang iyang gihatag nga saad ka na to, bahandi nga walay katapusan. Magkapaglaom, batay pag-ayon ninyo ni. Usay maghingapir itong hinahuna sa butang sa yuta, nga atong ipiyong atong mga mata sa butang giandam sa Dios. Usay magunahon at tagpabor nga gihatag kanato, asundo nato ni kay pabor. Apan unsa man ang pabor gihatag sa Ginoo kanato? Ato bang gihatagan siya og balos o bugti? Muna magkapaglaom ang tambag alang kanato, Roma 6:12 dinhi. Ayaw gyud tuguti nga ang imong pagkatawanon og sala nga imong nabuhat kaniadto magkontrolar sa imong kinabuhi. Ayaw gyud kanang imong pangandoy nga yutanon, ayaw na paundayuni. Kay ikaw mawala sa pagtutok sa butang nga langit noon o mawala imong subay kauban kang Kristo. Magkapaglaom ingon pag dinhi ingon basahon dinhi 13 sa Roma 6. Ayaw tuguti nga dunay bahin sa imong lawas nga mahimo kining galamiton nga maghimo kag kadautan. Ayaw gyud. So mamaningon ka imong kamot kuno makahatod ngadto sa impierno putla na. Ayaw tuguti. Kung ang imong hando magkapaglaom, magkapagbatulog, dako nga balay, mo nang himong-himo ni, ay mas may pagbabutak ka. Ayaw tuguti, nga dunay bahin sa tong lawas, nga mahimong galamiton, nga makasala ta. Ayaw. Apan, ingon ni Pablo, instead, ihatag imong kaugalingon, hingpit, ngadto sa Dios. Nga naman, kay maghatag sa kanimog bag-ong kinabuhi. Magkapaglaom, walay lain nga makahatag ka natong bagong kinabuhi. Si Kristo lang. Siya maghatag ka natong bagong kinabuhi. O gonya, o sa mahimo din nato. Ingon din sa Apostol Pablo, gamito nato ang tibok lawas nga mahimong galamiton sa paghimog maayo aron makahimaya sa Dios. Tibok lawas ha? Ayaw nang dini ang usa, adi yung kamirog. Tibok lawas. Ihatag nimo nga to kang Kristo, mahimo kang galamiton. Now karon, kung ako nagbag-o na, kung ako nagsunod na kang Kristo, kung ako nangandoy ngadto sa mga butang sa langit, na usa magyud ay ang tuyo ginako. Usa magyud akong handom di ay. Nga dili pa man ang langit dayon mahatag sa kuha. Karon niya pa man kinahanglan dinhi sa kalibutan. Magkapaglaom, tanaw ti Hebrehanon kapitulo 12:1. Ingon dinhi, ugo ni ayaw tuguti nga dunay mga butang nga diin makaluya kanato. Nga dunay kalayahon, nga diin makababag ka nato sa atong panaw paingon sa langit. Ayaw tuguti. Magkapaglaom, kung nagunahuna ka, nga diin, ikaw niya, muliko sa, mutilibagbag, ayaw tuguti. Na din ha, sa picture akong gibutang, o sa katawa magkapaglaom, nga diin kaniadto, grabe ngayang pangawat, pirata siya, pero sa dihang gitawag ni Kristo, nahimo siyang kauban sa iglesia.
Karon kanahimo na siyang naakawan sa iglesia, ay doon na itong usang kinabuhi niya karon. Apan ako nakita makapaglaom ang iyang kadasig. Busay ko din o niya kinahanglan magdaganta, manglakaw ta, nga may nantuson. Kaya ang Diyos nag-andam ka nato sa butang sa unahan, butang nga dili ikabaylo, butang nga din way katapusan. Managanta, padayon, ay agunda makapaglaom. Napadayon din makapaglaom, ingon sa versikulo 2, kay sa diha nga kita mututok lang kang Kristo, di na nga itong pagtuo, nagadipindi ka na hangtod sa katapusan. Ayaw kay, di na kukutob, di na kumutiwas. Gikan pagsugod, hangtod pagtapos. Muna yung din itutok lang ito kang Kristo, ang imong mga mata. Ganaman, kay siya ra maghatag ka nato sa kaupnganan sa atong pagandoy, diha astong pagtuo, gikan sa sinugdanan, ngadto sa katapusan. Pakutanay karon. Alang ka nato mga viewers, alang ka nato makigsunan nga naa dinhi. Kumusta man tong pagtutok? Nagtutok pa ta kanunay kang Kristo o doon na po'y panahon sama ta ni Pedro ning lingi siya sa naglakaw sa tubig na unlod hinuon siya. Magkapaglaom, bagong kinabuhi. Nakaingon ko, kay bagong kinabuhi, mao ni ang gikinahanglan sa gitawag og sanctification, ang pagkinabuhi, lakaw uban kang Kristo. Muna doon ay pangutana magkapaglaom, unsa man gid ang tinuod nga hunahon na aning pagbag-o kanang pag-usab sa kigulingon, paglakaw kauban kang Kristo. Unsa man gid ay? Niya dinhi. Kung imong tanawon atong gisutan kay kaniha pagsugod yod na new life in Christ and sanctification. Pero unsa man gid ay ni? Magkapaglaom kung imong tanaw dinhi, ang pulong sanctification gikan sa Hebro nga pinulungan, nga gitawag siya og kadas. Niya kung gitanaw ang kadas. Kadas gikan kana igsoon sa pulong tukat. Okay? O niya ingon dinhi sanctification belongs to God. Iputol ka. O niya karon dinhi na ka sa Ginoo. Giputol igsoon mahigapaglaom, mahigala ang kinaiyan ni Sakiyo karon iha na sa Ginoo. Giputol si Saulo sa iyang ambisyon karon iha na sa Ginoo. Kadas. Pero kay gitanaw na ko po ng kapag huli, ang sanctification og huli, maura man na ilang root word. Ang huli kay kodes, kani kadas. Sa Grego gingon dinhi, ang pulong sanctification kung pagkabag-o magkapaglaon, gipihig ka, ingon din usa ka tawo nga nahimong bago, gilahi, gikan sa kalibutan, dili na siya nahimong dugtong kang Adan nga tawhanon, apan dito siya nadugtong kang Kristo. Mauday na ang sanctification, biyaan ako ng pagkatawhanon, adto na ko sa pagka-Diyos nun. Karon, sa atong kabahin, dunay duha ka pinulungan, duha ka kahulugan, aning pulong sanctification. Kung gusto na ko hataga pagtagan ni makapaglaom, duha ka mga meaning. Una, ingon dinhi, mao na ang kahulugan sit aside tungod sa pinasayag nga katuyuan. Karon ako di ay nabalaan na sanctified na, sit aside para sa lahi nga katuyuan. Ugma atong isgutan unsa nga katuyuan ani mga tawo gipang sit aside. Okay? Ikaduha, ang pulong higala ko makapaglaom nga sanctification mo kana ang kinatibok ang kinabuhi nga imong panaw, lifelong process. Ingon dinhi, being transformed into the likeness of God. Akong kitanaw dinhi makapaglaom, sa diha gyud ka nagtanaw kang Kristo na usab ka, na nagpanaw na ka. Nausab na ka, yung pagtanaw dili naman ni ako. Jesus naman di ay ni. Nanamin ko, ang ako nakita si Kristo na. Sa tibok di mong kinabuhi, kay nabag-o naman, na sanctified naman ka, nakiguban ka kang Kristo, nakiguban sa Diyos sa tibok, paano sa kinabuhi, hangtod busangko ka sa utlanan. Magkapaglaom, klaro kayong gisulti sa balang kasulatan. Sa Pilipos, Kapitulo 1, sa singon ogo niya ako, klaro gayon. Nga unsa, nga ang Diyos, magalihok kanimo, magahimog mayong binuhatan, magapadayon kanini nga binuhatan, hangtod, nga unsa, musangko ka sa dag-anan. Dili hindi kaduhar ka tuig ko, tulo ka tuig ra. Dili, tibuok tuig, hangtod ikaw matapos sa kalibutan. Nindot kayo magkapaglang gisgutan din hangtod ikaw, unya maunsa, hangtod ikaw mo atos dag-anan. Finishing line. Ingon din ogo niya, mahimo lang ka na. Ang finishing line di ko na mahintabo, inigbalik sa Ginoo. Magkapaglaom, ayaw gyud og undang sa imong pagtuo, ayaw undang pagtanaw sa butang tuwa sa langit, hangtod pagbalik sa Ginoo nga naman. Kalawon gyud sa balang kasulatan, Pilipos 1:6. Kana nga imong panaw, maghimo kag maayo, padayon ka hangtod si Kristo mo balik.
Wala pa manibalik si Kristo. So atong himon padayuno nato. Nga naman, ang sanctification makapaglaom, mo ka na ang lifelong journey with God. Karon, may journey with God ba ta? Now, pila ka mga tao nga diin nakabig sa my journey with God. Apan ang atong pagkakabig sa season 1, season 2, may ta nagpabilin tahang karong season 5. Dili kay season 3, wa na. Makapaglaom, lifelong journey. Muna ingon na balang kasulatan, si Pablo ingon, my friends, gusto na ko hinunuman ninyo ni. Amin sa nga inadungog sa my journey with God. Inyong gituan, inyong kining sunod, gisaligan, padayon lang mo. O sa ingon din padayon ang versikulo 2, ingon din makapaglaom, kay mga luwas kun mo aning minsahi ang inadungog sa my journey with God. Mga luwas kun mo, kung magpadayon mo, kung magligon ta, apan kung dili man galing, ang atong pagtuo, mahimong walay pulos. Magkapaglaom, nini kagabion, sa tanan nga viewers na to, padayon lang yun ta. Sa minsay nga atong dadungog, nakabig ta. Alang sa ugma, mo decide nga diin dawaton si Kristo, atong himuon, ang pagsunod kang Kristo, mahimutang bag-o na balaan ta. Maglakaw ka over kay Kristo. Muna, ingon din ang balang kasulatan, busa karon kay imong gidawa si Kristo, nan ikaw kinahanglan magpadayon pag kinabuhi. Nya matinud-anon, masinugtanon kang Kristo. Makapaglaom, kung kini man galing atong kinabuhi, atong sunod si Kristo, ang atong paglaom, mahimong na kang Kristo kanunay, tutukan nato ang mga butang natuwa sa langit. Padayon kita og panaw, dili lang kay hangtod karon, apan hangtod pagbalik sa Ginoo, hangtod na kita unsa. Hangtod kita makiguban sa Ginoo. Makapaglaom kin close to close. Ingon dinhi. Hinaut pa unta ang atong mga gamot kini diha magasukad kang Kristo inyong pagtuo ug unya dili kamo maluya, magpadayon kamo. Nga naman kay si Kristo nahigugma kanato, nagpakamatay kanato ug siya makapaglaom. Muanhi aron ikaw, ako, kitang tanan iyang paguluwason. Makapaglaom kung kadtong mga tao nga diin nagkadesisyon sa pagdawat kang Kristo ugma, palihog kuno tindog mo kay magampo alang kaninya. Magampo ta. Dios sa kamahanan ni taknaa sa gabion. Pagkadako sa mong kalipay. Ikaw naghatag kanawa ning kagayunan. Mahimo namo ang pagsunod kanimo. Mabag-o kami, pinaagi kanimo. Maluwas kami, pinaagi kanimo. Panalingin mo ang tanang mga katawhan kabudawa sa bautismo ug mga adlaw. Imuas lang imo makanakan. Dili lamang sa pila ka mga adlaw, pila ka mga katuigan, apan hangtod sa imong pagpadayag. Magkaplagan sila nga hingpit, mag-alagad kanimo hangtod sa kahangturan. Salamat to Dios kay ikaw. Pagkatubag sa mong pag-ampo ni kay gabi na mo kinigitugyan sa ngalan ni Kristo Jesus.